Hi guys! Good morning! Kasama ko ang dalawang bata. Asa ka na sila paingon? Mag-shopping, char. Mag-shopping daw sila. Moto sa Talisayan guys. So, kuan. Sa baka mong lakaw. Abang-abang na lang kayo sa mga lakaw. Kung unsa niya mong lakaw karon. Mag-try cab, Rami, mag-try cab. Ako man na-mix kan sa among kurente guys. Ang mga papilis. Humanagid og process guys. Yes, nakasakay namin sa try cab. Ayan si Mimi. Hindi ko kabing. Kita na siya kiyan ganina. Binakot di siya kapuyo. Kita na siya kiyan. Napunawan na rin siya. Anakaon ka lang ta? Napunawan siya. Si Alan o si Doy-Doy, wala sila kayo nagtrabaho. So, kami lang. Kami biyatan ng libat to, pero nagtrabaho mo sila. Kami lang ni Mimi. Ilang lang. Nami diri sa ison siyang lula ni Alan guys. Diri mi mag tanghalian kay iyaming gitawagan nga diri magtapok mi kay date anniversary sa yang bana. Ika 5 years. Gikan ni siya sa Germany. Nurse po ni siya dito sa Germany guys. Dugay ni siya dito sa Germany. So karon kay date anniversary sa yang bana iyaming gitawagan. Imbitar mi niya sa paniud to. So ayan, mga parindir ni Alan tanan dani ang nada ni guys. Walay nakasagol ani. Yara ning mga parente tanan nagpa-picture pa sila kay nahayog update ang ison sa Yambana. Ayan. Sugod na rin ni og pangaon kay mag pray na si Tatay GC. Si Tatay GC ang mag-pray. Uyo anak ni Alan. So, mana ang isang siyang lula ng giablayan ni Tatay GC. Karon guys, mag-ngaon na dahil mi. Mawapod na ang tag-iya sa yuta nga mong gipuyan si Mami Yaying. Ayan. Dinhimig gikan sa iyang ayan ni Alan. So, ayan pa namin guys. Ay, dili rin mga Turimig Plaza. Sorry sa Domi sa Plaza. Mindas nakalaag. Igo na sa'yo mo? Sure ba? Mangukay si Mimi guys. Asay mo na ni Mi? Kani mo? Di na ka nang magduwa o palibon. Palitan ako si Doy-Doy o si Alan sa medyas. Ito medyas guys. Ama ni mo Mi? Ikaw na sa imo? Ha? Polis oh. Ikaw magud ni? Napaggamay ang lalaki na. Kani mo? Imo lang. Pang-eskwela lang. Papa ni Makin. Papa ni Kylie. Papa ni Kylie. Ba, siya di sweet. Kylie. Ano mo lang? Banana kasama! Asa? Sak na sa! Aray mo? Banana kasama! Ay, napagidak ko ano. Ako tulog ni. Okay rin siya lang kaya di dali mahulaw. Pang-pamsyos. Hindi ka na rin. Ha?
Pagpili sa imong iglo. Pagka. Asa imong pas? Dinagid mo karon makapiti. Sige na. Namili pa si Rilona sa iya, guys. Kana na lang kaya na ay pang loan, na ay pang school shoes. Mga brato ra kay padangat ang fiesta. Ano mo di? Amin mo di. Ano po, ma'am? Ah, pala. Unsa me? Snack po ta? Snack daw si Mimi, guys. Asa imong tissue me? Mara guys, tulog kami chance. Thank you very much. Ha? Okay. Sige, may snack. Magulay na din ta. Snack daw sila guys. Saan din nakakonect? Aha! Hotdog! Kanira. Hotdog ako. Lami mo po din siya. Ano siya? Nalunga gina. Pakibalot na lang. Apilan din dani o duha. Nara di oh. Tebuan. Siped. Ibalot na ba kay dito sa kuan Boulevard. Tapos sulo. Dito ta dapat ta. Dito isa. May Diyos. Diyos. Ano ako na Diyos ko? Pila ng shake? 10, 10 na yun. Isa. Imo lang. Isa mo lang. Imo lang. Wow. Alawan isa. Mga gisa. Oh. Kaya tanan. 95. Bilang mismo nga kok. Isa. Ikaw? Ah. Ito lang. Ito na ba? Ha? Padangat ang fiesta dili guys. So, ayan. Tala sa dito ni kita tulo. Bibo ng Talisayan. Talisayan. Nami sa Boulevard guys. Ayan. Ha? Dali tayong kod? Ito ro, kilandong. Kikan may nagpa-enroll guys. Wala ako naka-video dito ganina kay sayo kay me tapos nalubat magod akong cellphone. So, humanamig pa-enroll. Dito din minaniud to sa iyang ikson siyang lola ni Alan. So, karon nami sa Boulevard. Mintras nga nakalaag, laag na lang gyud. Og na nami sa dagat guys. So, linaw kay dagat oh. Wow. Linaw kay dagat guys. Nami sa kuan. Mga snack sa mi guys. Ami ako lang de. Ay, alabay sa Ayo. Wala pa kinalabagi. Sudah na. Sudah na. So ayan, mga snack ni si Mimi hotdog rang iyang away pan, ha? Ay, pwede ka nandun ka? Mga antagas. Nay, napunpuan mo ko. Nay.
Mga snack pati di silo. Yan nga, naglublo. Lingaw kay si Mimi guys. Ayan, sige siya lukso-lukso. Mura siya nakabuhi sa toril. Nakauli na si Alan, iya raming gihapitan kaya kuan man siya. Naguli man siya na nagchat man siya nga maghulat na lang mi dinhi sa plaza, so iya na din ming gihapitan. Nadi pa gusto si Mimi mauli pero kay gikapoy man si Alan, gikan si Alan nag-duty. So nagpatiguli na siya. Si Mimi ayaw pa niyang umuwi. Kasi nalingaw pa si Mimi. Gusto pa siya atong Preswell. Pero wala namin nag-adto kay magkuan niya siya, maghananggat niya siya sakay nga. Di man kumusta kayo Preswell. Unang wala lang na ako siya i-adto. Ito rami nag-sorry rami dito sa Boulevard. So, manguli na dayon mi. Kay na naman si Alan, nag-abot naman. Kauli na ni guys. Nakuha na ako Ate Gisilo ang imong ipadala. Thank you so much. Hello guys! Maayong hapon. Sayo pa mi nakauli. So, dito tayo sa ating garden, magbisita ta sa atong mga tanom. Okay, may surprise ako ni Relona. So, aton tanawon guys kung unsa iyang reaction. Thank you kayo Ate Gisilo. Wala ko magdahom ug wagi ko magdahom nga imong regaluhan si Relona. Thank you gid. Thank you gid ka sa tanan. Ako karon siya i-surprise kung unsa gid ang iyang reaction. Relona! Ale! Na, unsa man tik? Ako yung gitawag. Pilay mong gusto? Pilay mong gusto? Ang katawag ka? Hindi gusto man. Pilay mong gusto? Gusto nga. Sa kunsa? Ikaw. Ano ka na siya? Anong gauban ka Alan? Tigtanaw ko niya lang. Ikaw niya mong tanawon ka lang. Agihatag man ako na ako sa cellphone. Gikuha niya ako cellphone na. Gusto ka? Cellphone na Mel! Bibo! Oh. Ako Yan. rin ihatag ang cellphone ako guys. Iman eh. Ihatag ako na ni tatay. Okay, maprank ko niya na siya. Oo, di ako bilang sa mo vlog. Nagwala ba na siya ganina kay mo? Ano nang gidala? La, o good oy. Ada di kay ay tama kay ako tanong dia kay. Doon nato ko ihatag ni Relona guys. Suka. Ako ihatag sa iya. Pahatag ni gikan ni Ate Gisilo. Ako ra? Bila to sintos. Pagkatawag ni Relona? Ano kayo man ikabira? Og thank you kay Ate Gisilo sa imong ipahatag kay Relona. Daghan gyud kayong salamat. So humana pod siya pa-enroll og kuan kayo kay nasiya gitamukan siya sa igagaw ni Alan nga maestra nasa per section kay kitanaw ang yang card dako man siya average. So gibutang siya sa per section. So, di na lang ta mag-expect kung ma-honor pa ba siya o di na. Kay per section ra ba, daghan mga bright. So, bahalag di ma-honor, basta maning kamot lang, why problema. So, thank you kay Ate Gisilo. Ihatag na nako ni ang ipahatag nimo kay Relona. O, nana, ako nang gikomkom. Ano gakon ka? Diba to? Ya, sige. Damang siguro na. Damang ko. Nagawang na siya.
Ano matagog damang? Ay, sapa. Ako bago video. Sige na. Damang siguro na. Asa? Sige, sige. So, thank you kayo so much sa TG Silo sa akong ipahatag kay Lona. Papila or da. Hindi mo na mao. Kamimi man na. Okay. Narati TG Silo. O, daghang kayong salamat. Piyong mata. Yung mata. Ayaw ibukal, piyong mata. Ipiyong ang mata. Ipiyong ang mata. Ayaw bubukal ha. Agpanit lang. Talikod eh. Likod. Sige, 1. Ay, sa. Sa 1 2 Agid pag bukala kay kung bukalo ni mo na mapuspon gini ba? Chocolate. Agid pag bukala. Luna from Tita Giselo. Agid pag bukala ni mo mata. Uy, toy. Kay kung imo nang bukalon, so di jog ka kuan. Agbazay na kung baan ako nay. Sige. Ngano kulban mo sad ka? 1 2 ready. Ayaw gid pag bukal ng mata kay aron di ka makulbaan. Ready. Go. Sige na. Ito na. Nagkahilang. Nagkilag na siya. Gagabi ko naman si Efranga. Gagabi na ka. Surprise! Sige lang ka. Surprise! Sige lang ka. Doon ka. Read me ang cellphone ni Lang Realme. Sada ka, yogi ka ni Ate Giselo. Thank you so much, Ma'am Giselo. Anong hilak man ka? Ha? Tangalan din ako ni Mimi di. Anong hilak man ka? As Mimi. Anong hilak man ka? Tangalan ako ni Mimi. Ha? Anong hilak man ka? Ha? Hilak ka lang. Kita ngaway ni mo lang. Kita na nag-sim. Gahapon. Oh, daw. Kagahapon, gipalitan na ako siya sim. Abi ni Mati sila. Gabi ganyang kaulit na ako. Kaya wag gin ako siya gipahawid sa akong cellphone. So, success ang imong pa-surprise para kay Riluna. Og dagan kayong salamat. Piliti awang yang gibate kinakahilak gijaw. Ano man lang, kasi mo maminaw lang. Kasi mo maminaw ni mo day. Ha? Pag thank you na lang. Thank you. Yata ko ni Mimi karon. Thank you. Thank you, Tita. Sige na. Kapti. Yata niya. Oh, nice sim. Ipalitan mo ni Danog sim kagahapon. Oh, igo na lang na i-register. Yata niya. So, Thank you, Tita Giselo. nanay tempered. Gitawaran na og tempered. Daw, napay charger. Ay charger. So, kompleto siya. Sa may kasulti ni Morilona? Ha? Sa may kasulti? Salamat kayo, Tita Giselo. Na-surprise kay si Morilona sa iyang bagong cellphone. Okay. Mahinaot ko Rilona nga magpadayon ka pag binuutan o pagparong pag-eskwela. Kahilak. Ako na maplastara na sa kwan. Marami pong salamat, Ma'am Giselo Amores. Thank you so much sa imong gihatag ni Lang na cellphone. Abi niya og piso ang Thank you so much, Ate Giselo. Marami pong salamat. Kagabi ko raman siya ipranga sa akong cellphone. Na ako ihatag niyang cellphone ako. Na iyang nanay sige si pata sa nako. Di manggod ihatag ko ng cellphone niya nako. Di pagkabuntag ahya pa nako kuha ng cellphone nako. Di manggod ka plano. nya. Imo kay abi nimo dili oy. Ihatag ang cellphone nako, di pagkabuntag ako sa buhi yung cellphone. Ako na ibutang sa mong likod. Thank you kayo, Tita Giselo. Wala ko nag-stick na cellphone. Di ay, abi ako piso. Abi daw niya piso. Nagkurug-kurug. Nagkurug-kurug.
Nagkurog-kurog siya, oy. Nagkurog-kurog, oy. Realme. Ah. Wow. Ganda kayang cellphone nilang lang. Redmi. Ah, Redmi? Realme. Realme. Nay. C30. Uy. Latest. Uy, kung ano? Ganang bago na mo ba? Nay. C30 taas agwan. Ako Ha? Ano Imo ha? Oo, umana ka kay bibi pa man ka. Dili pa ka pwede magkapot cellphone kay nakahilak yun si Relona, oy. Aman. Dire may nagkuhan kay hayag pa man. The next day. Guys, good morning. Dito tayo sa atong kuan karon guys. Atong trabahoan. Update sa atong trabahoan guys. Kay murag nabiyaan-biyaan na. Ako nang ipangbalhin ang mga lutya dito sa sapa guys. So ato nang panglokaton. Kaya aron na to na ibarin pagtanom dito sa sapa. Balhin dito sa sapa. Uy, hipan. Ha? Ha? Hipan. Ano na nakapasa ko ba? Nay. Ano na nakapasa ko? Lutyahan magudi dani sa una guys. So di na siya karon lutyahan kay ato na magitanoman sa kuan. Natin ibalhin sa sapa. Ano mga buhit ni siya guys. Kuan siya. Nami ang tubo na nila basta. Sa kami. Hagba ko. Hagba ka. Oh. Aga. Ay, uy. Hagba ko. Mami na yung nag-chat. Mami nag-chat. Sa si mami. Oh. Hindi na ko itanom guys. Kay ang bulanghoy dani gisabsab sa kanding. Wala nang ayong bulanghoy dani. Kay gisabsab sa kanding. Palang-palang. So dinhi na ko itanom sa ubos sa bulanghoyan. Ayan.
kabaring ni nga layaw. Layaw. Kumana kog tanom guys. Ayan. Diba? Luag-luag sad. Lotya na siya guys. Lotya. Lotya, karlang, sabadiha. Dahil ako gitanom kay di man nagsabsabon sa kanding. Diha mo sila panigoy oh. Yan ay nat eh. Nang kasabsab gira kong bulanghoy na ni. Ang sinabsaban no nagpalang. Lukop biya ginig bulanghoy na ni paingon dito oh. Pero kay nasabsab magkanding. So dani way sulod. So ayan diha. Ayan diha lukop na diha gitanuman ya po na dihang kilid. Di ba luag po guys oh. Pahuay na din ta kay init na. Na magadtong atong kaugalingon atong trabahoan kay pagkainit na pwede ra magud ta magpahuway. Pwede ra ta magkuan. Undang na ugma na sad kay init naman. Og mga galon ta. Sa una pa inadlaw minialan og basok. Na mo lagi pag alas 9 init na kayo. Karon kay alas 9 ga kulom-kuloman siya pero di kay siya init. Alas 9 na baya.
Na agunda nga ta kay kuha naman. Pahuwayan sad ta. Ugma na sad na pa may ugma, di ba? May ugma guys. Maluko pra gyapon ni dani pagtanom nako sa lutya. Kanira sa daning na sabsaban sa kanding may akong tanuman. Kay tsada ang tubo din sa lutya sa sapa. Kay lutyahan gyapon ni namo din sa una, lutyahan, bulanghuyan. Na pagtrabaho lagi ni Alan nga layo siya na assign. Di na siya pakatrabaho dani sa yuta. Kay pag makauli siya din hisa, Sabados gabi na, hapon. Nga pagka Domingo. So yun, ay mga meeting, na mga kuwan, so badiha. Di ingon perminti agka kuwan na ng trabahoan. Na ako ra kalingaw-kalingaw. Si Doydoy. Si Doydoy trabaho pod. Ako na lang gidani magkuan. Mangamot pagtrabaho. Pahuway na ta guys. So maguli na ta. Kay si Mimi pa dito gisakitan og tiyan. Ako to gibiyaan kay nahuman kaon. Kay wala siya ni kaon, inom ra siya kuan, ininit. Sabtong bataag gihapon gisakitan gyapon to siya tiyan gihapon sukaha gyapon to. Pero naulian ra. Ato ning dalhon pagbalik kay ako ni sudanan sa bagal sa bulanghoy. Ayan na yung mga kabari nga layaw. Ako gipang lamon kay kapyot man sa punuan sa bulanghoy. Na kay dani wala ni nako na din naabot pag hilamon. Ang katura kong gitanuman dadto. So uli na ta guys. Ayan na nga. Yamog ang kuano. Yamog ang bulanghoy kay nagalindahaw ganinang kadlawon. Basa. Ako'y pangason manggit guys. So mga pangason mga akong dalan.